Mao ni ang mga matigasin nga mga bata. Kaon og samyang nga pinakahalang. Bitaw na to kisay mo surrender ani. Oh, yayas. Oh, ikaw Obed, sige. Bantay bitaw ha. Mali nga samyang oh. Mali nga samyang. Ito, halang na ba kayo na? Jijid. Suman. Hala. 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 Oh, hala na kayo. Hala. Hala. Panjat pan, ganit pan no pero di ka lang yan. Nan. Sibat. Hindi yun yan, mula dari sumba bang oh. Halang sa'yo. Daghan mo kito yung iyaman good. Ate, ikaw naman daw. Tekok na nako kang pastor na. Tara, Jed. Go, Jed. Tugulag tubig. Huwag kang aayaw, pink pa sige. May sailor. Sige, go. Pan orange. Sa kaon pa? Giluto po ni Pastor. Ikaw yas. Wala niya gipang Yes, kana yes. Bati ya, gagmay lang. Puro puti. Lain na ni malagiyab man ako. Sayang kaayo mahal ka na. Balik pa ka diri ah. Iros ang katulog iros mga. Go, Jed! Yan ang tunay na lalaki. Makahalang magsamot ng pan. Ha? Ate, ano natin ko? Anong dagan magtubig to? Kokron ta to. Alam? May tubig ko na yan. Ada kang tubig? Oo, na may tubig. Na masamot na kalain. Kokra to og ice. Darang ka ko, iinom na lang niya. Agay. Balik. Hoy, hugaw, dira. Eh, bahala na. Mukbang na sa vlog. Bahala dia na. Bang po siya eh. Sige. Balik. What? The first bang, first one. Diba? Dito. Sige, kaya katulo. Hoy! Sabi niya naman. Sige na, may katulo ba? Nagmay pagkakibutan. Ta. Ano ba tangan? Hindi Ay, dili ra mo kay gitip kid ya. Yeah. Sige sugal ito. 3, 2, 1. Nasa man ninyo ang gusto ka sa mga ate. Dara, Hindi naman. oo, di naman na sila mga uno, kay halangan man na sila. Tuman. Ate, nanginit yung dalawa. Halang gid siya. Halang kayo, no? Ay, no? Jed ay palabi nak. Halang gid siya nak. Dagan kay mo kaon na halang gid Oo, samot. halang kayo mo kuha, halang kayo mo kain. Hinap na kaya. Inap na nak. Inap na. Inap na halangan kis daddy kali. Halang kayo pa sa'yo, no? Hmm. Pero di na sa Kaya pag kanina po